Kadaghanan kanato, tahingang hakon na makasugat kitag tao nga dunay talagsaong pangalan og makapangutana siguro diin sila gikan. Atong ila-ilahon kini mga empleyado sa Mandaue City nga sa mga adlaw sa semana ang gipangalan kanila. Anang report ni Nico Serino. Mauni sila ang magsuong liyenes, parehong mga traffic enforcers sa syudad sa Mandaue. Kun pangan ang hisgutan, di gud kuno sila makalimtan kay daling matiman-an. Si Friday ang mas magwang na assign sa may City Hall grounds kanunay nga mosiguro nga hapsay kini sa adlaw-adlaw nga motransaksyon diha sa presidensya. Samtang yang manghod nga si Monday na assign sa barangay Alang-Alang. Nga adlaw-adlaw bisan sa kainit sa panahon, mipakita gyud og determinasyon nga mupadayon maadlawng Lunes man o Biyernes. Ug nganong kini ang napangan kanila. Simple lang ang tubag sa ilang amahan kung unsang adlaw sila na tao mo'y ilang pangan. 5 migbuk man nagsuon, ang babae may nalahi, ang mga laki si Monday, Tuesday, Sunday ug Friday. Ang babae namo si Teresa. Mataha yung sikon ba? Anong kunong Monday ang ipungutan ko. Mao lagi siya ni mao tingin gihatag sa kung mga ginikanan. Talag sa unman alang sa kadaghanan, apan dako sab kuno kinig na tabang kanila. Walay kapareho kuno sama kun mo adto og mga opisina sa gobyerno sa pag-asikaso sa mga dokumento. Sama pananglit, wa kuno'y kaparehong pangan ug wala sila muhit sa NBI. Nagamit jud kay ngano, daghan kay magsipangutanan nako nga daghan makaila kay di lisod kay kalimtan gud kay Friday ngan sa adlaw. Special ang adlawng Biyernes kada nimo, sir. Oh, special. Hinunmatod sa duha, di man sabgyud kuno Biyernes sa o Lunes ang espesyal kanila. Narasabgyud kuno sa tawo nga muhatag og importansya ug itratar nga bililhon ug mahinungdanon sa kanunay ang matag adlaw sa kinabuhi, malunes man, mabiyernes o lain-laing adlaw. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.